Salamat sa Ginoo, glory to God nga kami niinili sa moments of prayer. Anya kami niini nga kabuntagon, mainito namong pagpanimbayakan ninyo. Maing buntag kanyo mga igsoon ko diha ni Kristo. Salamat. Hallelujah, praise God. Dalay ko ng Diyos sa tanang panahon maigsoon. Ani anapod kami diri sa Moments of Prayer, diri sa Channel 19. Amang mainiton nga pagpanumbaya diya kaninyo maigsoon. Maing buntag diya kaninyong tanan, ilabi na sa naka-tune in karon o ilabi na sa mga televiewers karon. Dalaygon ang Diyos sa tanang panahon igsuono nga ani anapod kita nagakauban ani nga programa, ani nga hamubo nga oras. Praise God kay igsuono. So kung naaman ka may mga prayer requests, send us your prayer requests ani nga programa sa Moments of Prayer. Hallelujah. Praise God. Ako yata kay Sister Yaya. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang Dios, no. Salamat sa Ginoo nga kitang tanan adunay mga pagsalig sa atong buhi nga Dios. Moadto ta sa mga pagdaig sa atong buhi nga Dios niini nga kabuntagon. Amen. Hallelujah. Daygon ta ang atong buhi nga Dios. Amen. Sanang isipin, hindi kita natatanaw. Huwag mo sanang isipin, iniwanan na kita. Lagi kang nakikita sa paglipas ng araw, at aking nalalaman ang iyong pagdurusa. Huwag mo sanang isipin, di kita naririnig. Ang iyong dalamhati, ang iyong mga sanang isipin, nalimutan na kita. Dahil lang iyong pangalan sa balat ko'y sinulat na. At kung ako'y kailangan, kung ako'y hinahanap, tumawag ka't manalangin.
sanang isipin, hindi kita pinapansin. Huwag mong kalilimutan ang inalay ko sa'yo. Kahit ang aking buhay ay aking inihain, katulad ng ginawa ko sa krus para sa'yo. Huwag mo sanang isipin, hindi kita minamahal. Ang katotohanan, kita'y minamahal. Diyos, adya kita sa ikaduhang bangin niining atong programa karon dud ang pulong dito gan mapasalamatan og gihatag nako ni Sister Giging ang English version. Amen. From the Psalm, there is a Psalms, chapter 35, verses 5 and 6. It says, sir, in verse 5, may they be like straw blown by the wind, as the angel of the Lord pursues them. In verse 6, may their path be dark and slippery, while the angel of the Lord strikes them down. Amen. Basa igsoon sa Visayan version. Amen. Dahil sa pulong sa Ginoo sa Salmo 35 bersikulo 5-6 na ang pulong sa Ginoo, ang gugma mong walay paglubad o Ginoo misangko sa kalangitan og ang imong pagkamatinud-anon miabot sa panganuran. Ang imong pagkamatarong daw mga habog nga bukid, ang imong mga hukom sama sa kahilagman sa dagat. O Ginoo, giatiman mo ang tao og mananap. Amen. Magampo ta sa pulong sa Ginoo nining orasa. Balaan nga Hesus ang itong amahan, Lord. Salamat kaayo ni nga kabuntagon, O God. Salamat kaayo, Dios, na ikaw manalangin, Lord. Ani imong pulong, Ginoo, nga ikaw ang Dios gamhanan tagyan ni ini nga pulong, Ginoo. Salamat nga magrima kini matisok sa mga tag-usa ka mga kasing-kasing ni ining orasa. Og salamat, O God, nga ang kaalam o kahibalo imong ibubo sa imong mga ubos nga alagad. Salamat, O Dios, nga ikaw manalangin ni ini, silyuhi kini sa imong balaang dugo, balaang espiritu, sa pangalan ni Hesus. Amen. Hallelujah, dalaygon ang Dios tungod kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo diri sa Salmo 35 nga ang gugma mong walay paglubad o Ginoo misangko sa kalangitan ug ang imong pagkamatinud-anon miabot sa kapanganuran. So inana ba ang gugma sa Ginoo wala gyoy kupas o wala gyoy kana bitang walay makatumbas o grabe gyud kay ang iyang gugma kay halapad pa sa kalibutan og sangko pa sa kalangitan. Una nga dalaygon ang Dios tungod kay inaana kadako ang gugma sa Ginoo sa iyang mga anak, sa iyang mga katawhan diri sa kalibutan tungod ni ana mo na nga kitang tanan gihigugma gid sa Ginoo. Tungod kay daghan kaayo ang sakripisyo sa Ginoo, ikaw ug ako gihigugma sa Ginoo, gipakamatyan ta niya tungod kay siya nahigugma kanato. Ang iyang gugma wala gyud mulubad. Kapila man kita mapakyas, kapila man kita makasala, apan ang Ginoo abli permanente ang iyang mga kamot aron sa pagdawat sa mga tawo nga mga nakasala kaniya. Dili ba uban pareho sa uban sa ato nga kalibutanon nga kinabuhi gugma nga makasala ang imong isig katawo murag paminaw nimo kung labi na kung bugat kaayo maglisod ka og pasaylo, maglisod ka hatag og pasaylo tungod kay sakit para nimo mohatag og pasaylo sa usa ka tawo nga makasala kanimo. Apan sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo bisan og kapila pa kita napakyas, kapila pa kita makasala nga mga tao, ang Ginoo andam gayud sa pagpasaylo sa iyang mga kaanakan nga nakasala kaniya tungod kay ang iyang gugma halapad dako kaayo ang gugma sa Ginoo mo na nga munay dapat nato sundon mo unay dapat nato bitaw kanang atong paryasan ba ang gugma sa Ginoo.
nga naatay mga usay mga kasakitan, naatay mga gagamiton sa mga kaaway nga kana pang masuko ta, pero glory to God nga kung kita mga anak na gid sa Dios makapasaylo gid ta mga igsoon. Tungod kay ang gugma sa Ginoo ug ang pulong sa Ginoo nagtudlo gid kanato nga ang gugma sa Ginoo halapad pa sa gid sa kabukiran o sa kalangitan, tungod kay grabe mo pasaylo ang Ginoo. Daghan mga tawo karon nga nahilayo sa iyang kasing-kasing, pero ang Ginoo nagtawag o nagandam sa pagdawat kanila. Mo na salamat sa Ginoo, glory to God, no, nga ang iyang gugmang way paglubad ug ang iyang mga hukom sama sa kahilagman sa dagat, o ang Ginoo giatiman mo ang tawo ug ang manab. So ang Ginoo mo oge nagatiman kanatong tanan. Hallelujah. Labi na nga kita nga mga anak sa Dios, dili gid nato ikuan nga ang Ginoo gayud ang nagatiman kanato sa tanan natong mga panginahanglan, sa tanan nato mga pag-ampo. Nakadungog ang Ginoo ni ana mo nang dalaygon ang Dios nga kitang mga anak sa Dios mosunod gayud sa iyang kabubuton, kay ang gugma sa Ginoo dako kaayo para sa iyang mga kaanakan. Hallelujah. Anda mo pasaylo ang Ginoo sa mga tawo mga kasala kaniya, tungod kay ang Ginoo gugma, ang gugma niyang walay paglubad. Hallelujah. So dalaygon ang Dios na ana mga igsoon, kinahanglan nga mahigugma gid kita sa atong buhi nga Dios, tungod kay ang iyang gugma kanato wala usay paglubad. Ang iyang gugma kanato walay pagkakupas, mo na nga andam siya mupasaylo sa tanang muduol o mubalik o mupasaylo sa mga tawo nga mubalik sa pagduol kaniya. Amen. Hallelujah. So adto tas mga pag-ampon ining orasa o balaan nga Hesus ang itong amahan. Lord, salamat kay ini nga kabuntagon ugad. Salamat o Dios nga ikaw nanalangin kanamong tanan sa among mga pag-ampo, among gid sa mga pag-ampo karon o Lord, ang tanan Lord nga mga kanasuran nga naagian sa mga kalamidad, naagian sa mga bagyo, mga baha o God. Salamat o God nga ikaw ang Dios manalangin magapaundang ni anang tanan ng mga kalamidad karon Ginoo, kay nagaing ka sa imong pulong ang imong gungmang walay paglubad, atiman mo ang mga tao ug ingon man ang mga mananap. Ug salamat o Dios nga ang imong mga katawhan karon o God nga adunay mga panginahanglan, ilabi na kadtong nakasinati karon Lord sa mga kalamidad, mga baha ug bagyo sa ilang mga kinabuhi ug ingon man sa ilang mga nasod o Lord. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kanila, makabaton sila og kaluwasan o God. Salamat o Lord nga muduol sila, mosalig sila diha kanimo, ilabi na katong nasod sa India o God nga adunay usa ka baha ni adto nga naanod ang ilang mga panimalay. Salamat o Dios nga ikaw nanalangin kanila nga sila o God taliwala nga nawad-an silang panimalay, apan ikaw ang Dios nagaandam og bag-ong mga panalangin alang kanila Ginoo. Salamat Lord nga niini nga kabuntagon ikaw ang Dios gamhanan tagiya sa ilang mga kinabuhi ug ikaw ang makapabag-o sa ilang mga kasing-kasing, ilang mga una-huna nga moduol sila diha kanimo, kaluwasan mo abot sa ilang mga kinabuhi. Ug salamat o Dios nga ikaw magapaundang sa tanan mga bagyo, mga kalamidad karon ugad nga niabot sa mga nasod ugad nga imong gipahantangan ni ana o Lord aron sila makaduol o makasalig sila diha kanimo Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kanilang tanan, siliyuhi sa imong balaang dugo, ang espiritu ang among mga pag-ampon ining orasa, kini among gitugyan gisalig diha kanimo Ginoo sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Sa ato dalas mga pag-ampo ang tabo dito sa China nga naay 5 ka tawo nga nangamatay ug napoy 24 ka buok nga nangasamdan tungod ang ilang itong tulay na nahugmo. Hallelujah. So ato dalas sa mga pag-ampo, no? Hallelujah. Amahan nga langit noon o dalaygon ka nga Dios, ikaw ang Dios sa gamhanan nga among gisimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Salamat kay Ginoo nga among gidala sa mga pag-ampo diha kanimo ang nahitabo dito sa dapit sa China ug God nga naay mga tawo nga nangamatay nga 5 ka buok ug 24 nga nangasamdan. Lord, magaabot gid ang kaluwasan diha kanila, pinaagi sa imong kaluoy ug grasya Ginoo, pinaagi sa imong gugma nga walay paglubad ug God, ikaw manalangin diha kanila, salvation upon salvation Ginoo. Lord, salamat kay Ginoo nga ila gayon ma-aplikar Ginoo kanunay ang ilang paghigugma diha kanimo Ginoo. Ikaw manalangin diha kanila sa tanang panahon Ginoo, kung sila diha lamang sila mosalig mosangpit kanimo o God, nga ikaw lamang o Dios ila gayon pagailhon nga ilang Ginoo, ilang personal savior o God. Salamat kay Ginoo nga magaabot gid ang kaluwasan anang adapit Ginoo. Lord, imo ang tanang kahimuan sila mga kinabuhi anang adapit ang mga katawhan Ginoo, nga ikaw lamang o Dios ila gayong simbahon sa espiritu sa kamatuoran ug wa nay
lain pa Ginoo. Salamat kay Ginoo, imo ang tanang kahimuan sila makinabuhi ato nga dapit Lord, magaabot gid ang kaluwasan ana nga dapit sa China ug God ikaw manalangin, pinaagi gayud sa imong gahom, pinaagi sa imong grasya ug kaluoy mo diya kanila magaabot gid ang kaluwasan bisan pa man sa nahitabo diya kanila ug God. Lord, salamat kay Ginoo, imo ang tanang kahimuan diya kanila ug God, dalaygon ka o Dios. Salamat Lord, nini among mga pag-ampo karon Ginoo, ikaw na nalangin, ikaw nagasilyo, pinaagi sa imong balaang dugo ug balaang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Pada sa mga pag-ampo atong dalawang pag-ampo karon ang nasod sa Pilipinas o balaan nga Hesus ang itong amahan Lord. Salamat kay ini nga kabuntagon ugad among gidala mga pag-ampo namo diya sa kanimo Ginoo ang nasod sa Pilipinas. Din ikaw ang Dios Ginoo mo nga panalangin niining nasod karon sa Pilipinas ugad ilabi na gyud karon sa President Bongbong Marcos Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kaniya nga makabaton gid sinuog tinuod nga mga desisyon, mga plano alang sa Pilipinas ugad. Salamat kaayo Ginoo nga makailas siya diha kanimo kaluwasan moabot sa tibok pamilya ug salamat o Dios bisan pa sa mga senator Ginoo. Lord, salamat kaayo Ginoo nga ikaw ang Dios Ginoo magapanalangin sa ilang mga desisyon ug sa mga naghimo o Lord og balaod. Naghimo sila mga balaod apan salamat o Dios nga ikaw mo guide ug maghantag kanilang kaalam kahibalo Ginoo nga ang tanan nilang mga balaod Ginoo nga moabot gyud sa imong mga katawan o God. Ikaw manalangin kanila ug salamat o God nga ang tinuod nga tinuod yun Lord nga mga balaonon ilang ihatag Lord ug salamat o Dios nga ikaw manalangin sa ilang mga kinabuhi sa tanan Lord nga adunay mga katungdanan o God dinhi sa mayor sa Cagayan de Oro City. Salamat o Dios kang Clarix oy Ginoo nga ikaw manalangin kaniya o God nga ikaw ang Dios nga gamhanan mo oy maghatag kaniya kaalam ug kahibalo sa paghimo Lord nga maayo nga sa iyang mga katawhan diri sa Cagayan de Oro Ginoo. Salamat o Dios makabaton og kalinaw kalipay o God sa iyang mga pangmunuan Ginoo nga ang mga katawhan mo o God aduna gayoy mga benepisyo Ginoo, mga ayuda mo abot sa ilang mga matag bariyo Ginoo, matag barangay ugad nga ilang mga pamunuan Lord. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kanila, tagaan mo silang kaalam kahibalo Ginoo nga magamando o magadominar sa mga tao Lord niini nga dapit sa Cagayan. Salamat o Dios tagay siyang kalinaw kalipay ugad nga siya Lord makabaton og pagtuo pagsalig diha kanimo nga ang tanan nga ilang gihimo nga mga balawd unon Ginoo ang taga Cagayan de Oro City nga mga tao Lord mo ay makabenepisyo ni ana. Salamat o Dios sa kalinaw sa kalipay ugad nga masinati sa imong mga katawan nga naghatag og balaod Ginoo nga sila Lord makabenepisyo ang tanan nga mga Pilipinohon o Lord sa maayo nga panginabuhian ugad. Dalaygon ka ugad siliyuhi Ginoo sa imong balaang dugo balaang espiritu ang among mga pag-ampo niining orasa kini among gisalig diha kanimo Ginoo sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Ato ay ampo may igsuono na 15 kabok nga individual nga nagpataka man gud sila og labay og basura diha sa coastal gipangtikitan sila. So, ato idala sa mga pag-ampo no sa Ginoo. Amahan nga dalaygon o Dios, among amahan nga among gisimba sa espiritu sa kamatuoran. Salamat kay Ginoo nining kabuntagon ugad ikaw ang among gitugyanan nining mga pag-ampo Ginoo. Na 15 ka buok nga individual nga naglabay sila mga basura Ginoo, natikitan sila Ginoo. Salamat kay Lord nga ikaw lamang o Dios manalangin diha kanila Ginoo nga na mahatagan og kaalam og kahibalo ang mga katawo Ginoo nga sila makahimo nga dili na sila makahimo anang ang mga bawtang nga makapataka lagbay sa mga basura Ginoo nga isip kini pagtudlo sa imong mga katawhan Ginoo niini nga dapit sa Cagayan ugad ikaw manalangin Ginoo nga pinaagi sa imong gahom pinaagi sa imong grasya ug kaluoy mo diha kanila giatagan mo gayud sila kaalam ug kahibalo nga sila musunod sila sa mga balaodnon niini nga dapit ugad para hapsay ang dagan sa syudad ugad. Salamat kay Lord imo ang tanang kahimuan sa imong makatawan ani nga dapit Lord. Salamat kay Ginoo nga sila Ginoo mag-obey lamang sa rules and regulation ani nga dapit sa Cagayan para hapsay ang dagan sa pamalaod ani nga syudad. Salamat kay Lord imo ang tanang kahimuan sa niining mga katawhan diri sa syudad sa Cagayan Ginoo nga diya lamang kami diya lamang
sila gayud magatuog diya lamang sila musalig kanimo sa tanang panahon nga naa gayud kaalam kahibalo nga gikan kanimo Ginoo nga sila magapamuhat tungod naa sila pagtahod diya kanimo og labi na sa pamunuan sa dakbayan og labi na sa mga balaod nun ugad. Salamat kay Ginoo nga sila maga-follow lamang Ginoo sa mga balaod nun ani nga dapit sa syudad. Salamat kay Ginoo, ikaw manalangin sa tanang mga katawan Ginoo nga sila Ginoo imo gayong hatagan og kaalam og kahibalo nga sila Ginoo diya lamang sila magasubay sa ilang mga kabubuton ani nga dapit sa Cagayan de Oro City og ilabi na gayud sa imong mga kabubuton Ginoo nga imong makatawhan makasunod sa imong mga kabubuton Ginoo nga naay pagtuog pagsalig diya kanimo nga diya lamang sila mudangop kanimo nga naagid sila pagtuod diya kanimo sa tanang panahon nga ikaw lamang o Dios ila gayong hatagan gayud sa higayon Ginoo nga sila Ginoo kanunay makapasalamat kanimo makasimba kanimo sa tanang panahon Ginoo. Salamat kay Lord bisan pa man silang nasinati sa mga individual Ginoo dili sila mabalaka dili sila mahadlok kay naa ikaw ang Dios magatabang diya kanila sa tanang panahon. Salamat kay Ginoo nini among mapag-ampo karon Ginoo ikaw na nalangin. Salamat kay Lord nga ikaw nagasilyo pinaagi sa imong balaang dugo o balaang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Wadto ta sa mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Simbahon ka, O Diyos, daigin ka, Jesus, labaw ka sa tanan, gamhanan ka nga Diyos, gamhanan ka nga Diyos, imuhat mo ang tanan mga butang, pinaagi lang sa mga pulo mo, nabugna ang tanan, gamhanan
maog din ang pulong sa Ginoo niining orasa, maog atong mapasidunggan, mapasalamatan og yatag nako ni Sister Giging ang English version ini nga kabuntagon. Amen. Basahan diri sa Psalms chapter 37 verses 39 and 40. In 39 it says, "Sir, the Lord saves the righteous and protects them in times of trouble." And verse 40, He helps them and rescues them. Then He saves them from the wicked because they go to Him for protection. Amen. Hallelujah. Basay sa Hallelujah. Visayan Padayon sa pulong sa version. Ginoo din sa Salmo 37 bersikulo 39 antud sa 40. Naingon ang pulong sa Ginoo, ang kaluwasan sa mga matarong nagagikan sa Ginoo. Siya ang nagtabang kanila. Panahon sa kalisdanan, tabangan sila sa Ginoo og luwason gikan sa mga dautan. Kay sila midangop man kaniya. Amen. So yata na Mr. Giging. Hallelujah. Sa manang ginaingon diri no, ang kaluwasan og kusog sa mga matarong nagagikan gid sa Ginoo maigsuon nga naglihok ingon nga ilang dalangpanan og giluwas sila gikan sa mga daotang hallelujah, daotang mga sa nasa panahon sa kasamok, so i-rescue yun sa Ginoo, no? Labi na kung kasinati ta karon og mga pagsulay maigsuon, labi na sa mga daghan kay mga pagsulay karon maigsuon, no? Sa laing nasod naa dito ang ila mga pagsulay, mga sunog, mga baha o sa atua po diri sa Pilipinas naa po diri ang atong mga pagsulay. Naa sa labi na sa atong pamilya no naay pagsulay gadampuog nga pagsulay, pero grasya sa Ginoo gitagaan sa Ginoo og kaluwasan og ang kusog nga gikan kaniya no, muna ang gikip, muna ang nabatunan sa mga matarong nga tawo no nga di ta mabalaka kung unsa man mga pagsulay igsuon kay naa ang Dios magatabang, mao man gyud magaluwas ang Ginoo sa tanang panahon, mo nang luwason sa Ginoo ang mga matarong. Amen. So mo nang gapanalipdan gid sa Ginoo sa panahon nga mga kalisod, mga kalisdanan, mga problema din na naagayod ang tabang sa Ginoo no, dili gayud magmakuli ang Ginoo sa pagtabang sa iya mga anak nga nay pagtuog pagsalig diya nga labi na nga mga matarong nga nagpuyo nga matarong. Amen. So tabangan gid sa Ginoo. He helps them and rescues them. He saves them from the wicked. So panalipdan kita sa Ginoo, galuwason kita sa Ginoo. Labi na karon nay mga balatian igsuon no. Luwason gyud ta sa Ginoo igsuon. Labi na sa nay mga balatian karon. Labi na nasa kahospitalan. Ayuhon gid mo sa Ginoo kay labi na og ang Ginoo inyong gidawat sa inyong kinabuhi. Luwason gid mo sa Ginoo maigsuon no, mo nang ginaingon din ni He helps them and rescues them. He saves them from the wicked because they go to Him for protection. So sa Ginoo ra gyud ta mangayo og tabang igsuon kay ang Ginoo may magahatag kanato og panabang. Ilabi na sa mga balatian no, ayuhon gid kita sa mga balatian igsuon kay siya ramang ang maga-rescue, siya mo'y panalipod kanato sa mga buhat sa dautan. Mo nang ang Ginoo lamang gayud mo tag-iya. Mugi tag-iya sa tanang mga panalangin igsuon. So diya kaniya ang tanang kaluwasan, ang kusog nga gikan sa mga matarong no, ang nakuptan sa mga matarong kaluwasan ug kusog gikan kana sa Dios. Munang didto ra gid ta kanunay sa Ginoo, magaampo kanunay, magapangayo sa Ginoo kay ang Ginoo kanunay mo mutabang sa iya mga kaanakan nga mga matarong. Amen. So daghan na kaayo kana nga mga panalangin gi paabot kanimo igsoon. So ayo pag-undang sa pagsimba, ayo pag-undang pagpangayo sa Ginoo kay ang Ginoo kanunay mutabang kanimo sa tanang panahon, i-rescue kaniya sa may hatag kanimo og protection sa tanang panahon. So wala tay kabalakan igsoon. Praise God kay igsoon no. So ang Ginoo gid mo'y atong kusog, mo'y atong kaluwasan sa Ginoong Hesukristo, may magatabang kanato kay mo man ang gihatag sa iyang Dios Amahan diri sa kalibutan nga atong gidawat sa atong kinabuhi. Mo na siya may magaluwas kanato igsoon no. So dalaygon kay pulong sa Ginoo nga ang Dios lamang gid ang ato gayong sangpiton kanunay, ang Dios lamang gid atong pangayuan og tabang kay siya mag-rescue kanato, siya magapanalipod kanato sa tanang panahon, siya magaluwas kanato igsoon. Amen. So magaampo kita igsoon. Hallelujah, hallelujah. Ang ampo ta, balaan ni Jesus ang itong amahan. Salamat kay ini nga kabuntagon mo God. Yes, Ikaw ang Lord. Dios Ginoo, nagay kasi imong pulong nga ang kaluwasan
sa mga taong matarong nagagikan gayo diha kanimo Ginoo. Og salamat o Dios nga nini nga kabuntagon ang tanan nga mga balatian karon Lord, akong gidala sa mga pag-ampo ang mga tao karon nga naa sa mga kaospitalan. O God, salamat o Dios, og akong girebuke sa pangalan ni Hesus ang espiritus mga balatian o busipon hilanat sa pangalan ni Hesus in Jesus name. In Jesus name akong gidala sa mga pag-ampo sad karon ang anak ni Dodo nga si kisa kitong ngalan to Mari Adamson, salamat Adamson Portis, salamat kaayo Ginoo ikaw o Dios, nalangin kaniya nga ang kumplito nga kaayuhan o God, iyang yung mabatunan karon Ginoo taas ang imong kamot Lord nga magaabot ang milagro sa kinabuhi sa bibi o God nga si Adamson Portis Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw na nalangin kaniya, complete healing right now in the name of Jesus Lord. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw ang Dios manalangin kanila nga sa tanan nilang mga panginahanglan ikaw magatagbo o God. Salamat o Dios sa ilang mga sa tanan Lord nga mga panginahanglan ni Crystal o ni Dodo Lord, salamat o Dios nga ikaw nalangin nga ang tanan nilang mga panginahanglan ikaw nagatagbo sa tanan o God. Salamat o Dios nga ikaw nalangin Lord sa tanan nga naay mga sakit karon o God sa mga ospital, sa mga ICU o God, mga sakit sa kasing-kasing, diabetic, high blood, mga nagdialysis. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios Ginoo, bagaayo kanila sa pangalan ni Hesus. I declare and decree Ginoo nga ang tanan mga balatian karon imo nang giayo gikan sa ilang ulo paingon sa ilang lapalapa na ngaayos sila. Lord, salamat sa kumplito nga kaayuhan Lord ni Elmer Elior Ginoo. Salamat o God sa katubagan o answer prayer Ginoo sa among mga pag-ampo nga ikaw ang Dios tagaayo kaniya gikan sa iyang ulo paingon sa iyang lapalapa siya na ayo o God. Salamat sa normal nga diabetes, normal nga sugar imong gihatag kaniya og matiti malaya sa balaang espiritu ang tanan nga mga sugar nga naa sa iyang lawas Ginoo. Salamat o Dios nga imong ipababa og salamat Ginoo nga normal ang tanan Lord nga iyang sugar Ginoo. Salamat Lord sa kumplito nga kaayuhan sa tanang na mga balatian o God. Imo na silang giayo karong orasa Ginoo kay nagaingon ka sa imong pulong Ginoo nga imong luwason ang mga tao Lord nga matarong o nagagikan diha kanimo Lord ang tanan nilang mga kusog Ginoo. Salamat Lord nga niini nga kabuntagon among giampo ang tanang naay mga balatian matiti malaya sa balaang espiritu ang tanan nga mga matang sa sakit karong orasa. Salamat Lord sa kapasayloan sa ilang mga sala. Salamat o God nga ikaw na nalangin salamat sa kapasayloan sa among mga kalapasan diha kanimo Ginoo og dalaygon ka o God. Siliyuhi Ginoo sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo niining orasa kini among gitugyan gisalig diha kanimo lamang o God ang tanan dungog pagpasalamat sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Ato idala sa mga pag-ampo igsoon kay karon mag-travel ang CEO nila ni RG. So ato idala sa mga pag-ampo. Hallelujah. Adalaygon nga Dios, salamat kay Ginoong Hesus na ikaw lamang o Dios among gisaligan niining mga pag-ampo Ginoo Lord. Salamat kay Ginoo sa divine protection na sometimes sila Ginoo mga-travel kaubanan gayud sa mga estudyante Ginoo, sa mga inahan o God ikaw manalangin diya kanila Ginoo uban sa ilang atag-iya sa eskwelahan Lord, sa online teaching Ginoo. Ikaw lamang o Dios among gisaligan gitugyanan, ikaw lamang o Dios magaluwas diya kanila. Salamat kay Ginoo, ikaw lamang o Dios magapanalipod kanila sa tanang panahon Ginoo. Ikaw lamang o Dios among gisaligan diya kanila sa ilang pag-travel karon o God. Divine protection, provision, tabunis sila Ginoo sa imong hamili nga dugo God. Salamat kay Ginoo magaabot sila diri dapit sa Cagayan de Oro City. Safe and sound sila sa ilang pag-abot Ginoo. Salamat kay Ginoo, ikaw mo nanalangin diya kanila o God. Salamat kay Ginoo ilabi na silang pag-adto sa Bukidnon Lord. Ikaw manalangin, safe travels o God. Pinaagi sa imong grasya ug kaluoy mo diya kanila Lord. Salamat kay Ginoo sa divine protection sa tanang panahon o God. Ikaw nanalangin diya kanila Ginoo og salamat Ginoo ilabi na sa mga kabataan o God. Salamat kay Lord ikaw nanalangin diya kanila nga naagay ang imong gugma na imong grasya ug kaluoy mo diya kanila. Imo gayud silang gipanalit dan tanan Ginoo ang naga-travel karon Ginoo sa naga-travel sa naga-flight karon o God. Ikaw nanalangin sa tanan Ginoo, safe and sound, divine protection magaabot diya kanila, kaluwasan Lord kay ikaw man ang Dios may magahatag kanila kaluwasan Ginoo. Salamat kay Ginoo ikaw nanalangin sa imong mga kanakan nga ikaw magatabang diya kanila Lord. Ikaw man ang kusog Lord,
ikaw ang kaluwasan, ikaw ang magapanalipod ya kanila sa ilang pag-travel, ugad ikaw manalangin Ginoo nga magaabot gid ang kaluwasan nila kanila Ginoo, salvation upon salvation ugad. Salamat kay Ginoo bisan pa man Lord, ikaw manalangin ilabi na kay RG ugad, ikaw manalangin diya kanila ugad, samtang sila magamit sa ilang CEO ug Lord, ikaw manalangin Ginoo nga puno sa imong grasya ug kaluoy mo diya kanila Ginoo, ikaw manalangin panalanginan mo silang tanan Ginoo, nga naagad ang imong kaluoy ug gugma nga sa imong mga kaanakan nga na ikaw nagaingon ka sa imong pulong Ginoo, kaluwasan nga gikan kanimo ug ang kusog Lord, gikan kanimo Lord. Salamat kay Ginoo, diya lamang namo gisalig gitugyan ang tanan Ginoo, nga ikaw lamang o Diyos napakay mga plano sa tanan Lord, sa mga sa pag-anhi Ginoo niya anang CEO Ginoo, ikaw lamang o Diyos amo labang na side Ginoo sa will, ang imo lamang will may matuman sa kinabuhi niya RG o God. Dalaygon ka o Diyos, salamat kay Ginoo, ikaw lamang o Diyos among gisaligan gitugyanan, safety gayud kanunay ang mga kabataan labi na sa mga ginikanan, ilabi na sa ilang CEO Ginoo. Dalaygon ka o Diyos, salamat kay Ginoo, divine protection Lord, salamat kay Ginoo, ikaw nagasilyo ang sa ilang mga kinabuhi Ginoo, pinaagi sa imong balang espiritu, ikaw na nalangin Ginoo og dalaygon ka o Diyos. Salamat kay Ginoo sa ilang pag-abot, safe travels o God. Salamat kay Ginoo og salamat kay Ginoo sa among mga pag-ampo karon Ginoo, ikaw na nalangin, answered prayer o God. Salamat kay Ginoo nga pinaagi sa among pagtuog pagsalig diya kanimo, ikaw na nalangin Ginoo, safe travels ilang pag-abot diri sa Cagayan de Oro City. Salamat kay Ginoo sa among mga pag-ampo Ginoo nga kini imong gisilyuhan pinaagi sa imong balaang dugo o balaang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Batot ka sa pag-awit sa tong buhi nga Dios. Dahunog sa bagay, kanimo lang. Dahunog sa pagsin
Dalaygon ang Dios padayag sa pulong sa Ginoo diin ang pulong ngayon sa Dios atong mapasalamatan ini nga kabuntagon ni atang na kon Sister Giging ang English version. Amen. Itong basahan, there is a Psalms chapter 48, verses 7 and 8. It says here in verse 7, we can never redeem ourselves. We cannot pay God the price for our lives. In verse 8, because the payment for a human life is too great. What we could pay would never be enough. Amen. Hallelujah. Besides son sa Bisaya. Amen. Padayag sa pulong sa Ginoo diri sa Salmo 49 48. o 48 di ay Salmo 48. Oo, 48. Ngayon ang pulong sa Ginoo 48:7 ug 8 ingon ang pulong sa Ginoo, ang tao dili gayud makakalukat sa iyang kaugalingon, dili niya mapalit sa Dios ang iyang kinabuhi. Kay mahal kaayo ang kinabuhi sa tao. Walay igong salapi nga iyang ikabayad. Amen. So dalaygon ang Dios nga ang kitag yung mga tao mga igsuon wala gyud tay ikabayad o di nato mapalit ang atong kinabuhi sa Ginoo kay ang Ginoo mo itag-iya niini. Tag-iya ang Ginoo mo itag-iya sa atong mga kinabuhi ug siya lamang ang naay katungod sa paghimo o pagkuha niini. Mao bitaw ng mga tao nga ilang naghikog, wala gyud nay kaluwasan tungod kay siya nagbuot ug patay siyang kaugalingon. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nga ang tao dili gayud niya dili siya makalukat sa iyang kaugalingon, dili niya mapalit sa Dios ang iyang kinabuhi. So salamat sa Ginoo, glory to God nga kita gitagaan ta og kinabuhi sa Ginoo. Dili nato mapalit, dili nato malukat bisag unsa nato kadato aning kalibutanan, no, dili nato mapalit atong kinabuhi kay ngano ang tag-iya gyud ani atong kinabuhi ang Ginoo. Ang Ginoo nga labing gamhanan nga moy atong dapat pasalamatan sa kinabuhi nga iyang gihatag kanato. Tungod kay kung ang Ginoo mooy malayo sa atong kinabuhi mga igsoon, mabitaw ng usahay nga daghan tag kahimo nga daghan mga problema, mga pagsulay gagaabot sa mga tao kung walay Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo ang naay katungod ug ang Ginoo mo naay dako kaayo bag kahimuan sa atong mga kinabuhi kay siya man tag-iya ni ani atong mga kinabuhi, ang atong mga gininhawa. So dalaygon ang Dios mahal ingon siya kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao ug walay igong salapi nga iyang ikabayad. Mao gina magisuon, no, dili nato watay kabayad sa atong kinabuhi kun dili ang Ginoo gyud ang magbuot sa atong mga kinabuhi. Siya ang tag-iyas tanan. Munang pasidunggan nato pasalamatan ang nato ang Ginoo kay gitagaan ta niya og kinabuhi. Munang sa ato ang atong mga pag-ampo gyud itugyan nato sa Ginoo. Thank you kay gitagaan ta niya kinabuhi, tagaan ta niya taas nga kinabuhi, gitagaan ta niya og kanang panalangin nga tas-an pa ta niya kinabuhi. Kay siya man ang tag-iya ni ining tanan. Bisan pagdagan tag kwarta di nato mapalit tungod kay siya ang tag-iya ni anang tanan. Muna nga pasalamatan nato ang Ginoo mga igsuon, pasidunggan nato tungod kay wala tay igong ikapalit ani atong kinabuhi mga igsuon kay mahal kaayo kani para sa Ginoo. Muna nga muunang pasalamatan nato, pasidunggan nato bitaw na nga kinahanglan nga kita mga lagad dito sa Ginoo kay ang Ginoo mo itag-iyas tanan. Way ato aning kalibutana iya sa Ginoo ang tanan mga igsuon. Munang dayag lang nga kita sa Ginoo kita mosalig mo duol kay ang Ginoo ang tag-iyas tanan labaw sa atong mga kinabuhi. Ingon sa siyang pulong di nato mapalit kay mahal kaayo ang atong kinabuhi. Gimahal kita sa Ginoo, gipangga ta niya. Mao na nga dapat gyud ang Ginoo mo'y atong pasidunggan pasalamatan og kita mo ampo gay diha kaniya kay ang tanan iyang kahimuan ug way ato niining kalibutan mo nang dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo sa mga anak sa Dios nga mosunod gayon sa atong buhi nga Dios kay siya ang tag-iyas tanan. Amen. So adto ta sa mga pag-ampo sa prayer request sa atong igsuon nga si Sister Elma Igot. Balaan og mahigugmao namo nga Dios. Salamat Lord nga niini nga kabuntagon Lord among gidala sa mga pag-ampo God. Ang kinabuhi ni Sister Elma Igot ingon man siyang anak nga si Princess Igot o God nga tuwa sa Manila ga trabaho. Salamat o Dios divine protection, provision o God sa iyang trabaho dito sa Manila Ginoo nga ikaw ang Dios manalangin kaniya. Salamat Lord nga mahimo siyang panalangin sa iyang mga kauban sa office meet niya Ginoo. Ikaw Dios manalangin kaniya kang Princess Igot o God sa tanan niyang pagabuhaton ikaw magauban kaniya og salamat o Dios nga ikaw nanalangin sa iyang kinabuhi. Dalaygon ka o God bisan pa sa kinabuhi ni Sister Elma Igot o God. Salamat o Dios nga ikaw nanalangin kaniya. Salamat o God nga ikaw
aman ang tag-iya sa iyang kinabuhi. Lord, nagaing ka sa imong pulong Ginoo, mahal kaayo ang among mga kinabuhi ug wala kami igong isalapi nga ikapalit niini apan ikaw ang Dios mo itag-iya niining tanan o God. Salamat kaayo Ginoo sa kinabuhi ni Sister Elma Igot Ginoo nga ang tanan niyang mga pag-ampo o Dios, nakabati ka o nakadungog ka sa iyang mga pag-ampo Ginoo. Salamat o God nga ang tanan niyang mga pag-ampo o God, ikaw ang Diyos nga gamhanan o makalahutay siya o God sa iyang mga pag-ampo diya kanimo nga ang tanan niyang giampo nga pension sa iyang husband o God nga marilis na kini Ginoo sa pangalan ni Jesus. I declare o God nga walay makababag niya anak ang mga panalangin tungod kay imo siyang anak o God. Salamat Lord nga ikaw ang Dios manalangin kaniya nga ang tanan niyang mga pag-ampo answer prayer Ginoo imong gitubag o God. Salamat kaayo Ginoo sa imong pagkamaayo ug salamat o God sa kapasayloan sa iyang mga sala diha kanimo Ginoo nga walay makababag sa tanan niyang mga panalangin nga iyang giampo gipangayo diha kanimo Ginoo. Salamat o God nga niini nga kabuntagod among gidala sa mga pag-ampo ang iyang kinabuhi nga siya the more pagyud mo dool diha kanimo Ginoo. The more pa Lord ang iyang mga pag-ampo musalig diha kanimo Ginoo kay ikaw ang tag-iya sa tanan ikaw ang tag-iya sa langit ug sa yuta ug labaw sa tanan ang among mga kinabuhi ug sa iyang kinabuhi Lord. Dalaygon ka o God. Salamat Lord sa tanan niyang mga pag-ampo ikaw nagadungog Lord. Dalaygon ka silyoy sa imong balaang dugo balaang espiritu ang among mga pag-ampo niining orasa kini among gisalig diha kanimo ang tanan o God. Kini among gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Dayon ta Sister Ging. Amen. Dalaygon na among gidala sa mga pag-ampo diha kanimo ang kinabuhi ni Roselyn Pantelgan o God. Na imo siyang panalanginan Ginoo nga hatagan mo gayud siyang kaluwasan Ginoo, hatagan mo siyang kalig-on kanunay siyang kinabuhi sa iyang kaugalingon ato nga dapit sa iyang employer o God. Ang kusog kabaskog sa panglawas imo siyang panalanginan mo siya Ginoo. Og salamat kay Ginoo ikaw lamang o Dios may naga-preserve sa iyang kinabuhi ato nga dapit Lord nga sa Ginoo nagud siya kasing-kasing nga ilab niya ang iyang trabaho o God. Salamat kay Ginoo nga ikaw manalangin diya kanunay nga ang iyang panghuna-una positive kanunay Ginoo dili negatibo ang masulod sa mga una-una o God. Salamat kay Lord pinaagi sa imong presensya sa balang espiritu ikaw namuwat diya kaniya sa tanang panahon ikaw magalid diya kaniya Ginoo ikaw magaguide sa iyang pagabuhaton Lord nga ikaw kanunay lamang nga iya gayong ubanon kanunay sa iyang una-una ug sa iyang kasing-kasing ug sa iyang pagkinabuhi o God. Salamat kay Lord nga imo siyang panalanginan Ginoo kay ikaw ang Dios nga matinumanon ka sa imong mga saad diya kaniya o God kay imo siyang anak Ginoo nga nasa imong saad Lord nga ikaw maga-preserve, ikaw may maga-rescue, ikaw may maga-save sa iyang kinabuhi ato kay Ginoo sa kaluwasan nga imong gihatag diya kaniya Ginoo. Salamat kay Lord nga ikaw lamang o Dios among gitugyanan niini mga pag-ampo kay ikaw lamang o Dios naay gaho makatabang kaniya ato nga dapit Lord. Salamat kay Ginoo nga nasay kasing-kasing nga mahigugma sa iyang trabaho Ginoo ilabi na gayud sa pagbantay sa mga bata o God. Ikaw manalangin diya kaniya Ginoo nga inuban nga ikaw gayud kanunay na iyang ubanon kanunay sa iyang kinabuhi. Salamat kay Lord nga iyang malabanan ang tanan niya mga kakapoy Ginoo ang mga kamingaw sa iyang pamilya Lord. Ikaw nanalangin Ginoo nga ikaw magatabang maga-comfort diya kaniya Ginoo. Hatagan mo gayud sa kasing-kasing malipayon Ginoo. Hatagan mo gayud sa kasing-kasing nga madinuolon diya kanimo kanunay kay ikaw ang Dios naa kanunay sa iyang kiliran wala ka mobiya diya kaniya. Salamat kay Lord nga gitagaan mo sa panalangin Ginoo nga kanunay gayud ang kusog kabaskog sa panglawas imong gihatag diya kaniya nga dili siya mawad-an o paglaom Lord nga naa gayud ikaw ang Dios kanunay niyang sangpiton kanunay gayud iyang sangpiton kanunay kay ikaw ang Dios mo iyang dalangpanan at sa tanang panahon kay ikaw ang Dios magatabang sa imong ikaw magatabang diya kaniya Ginoo kung siya diya lamang siya mudangop kanimo musalig kanimo musangpit kanimo sa tanang panahon nga inubanan gayud siya pagtuo diya kanimo God. Salamat kay Ginoo sa kaluwasan nagaabot diya kaniya ug salamat kay Lord nga siya nakalahutay siya pagtrabaho Ginoo dito ato nga dapit sa employer ilabi na sa mga bata Lord. Salamat kay Ginoo nga hatagan mo kasing-kasing nga mahigugmaon ang iyang employer diya kaniya Ginoo magyatagon diya kaniya ug salamat kay Lord ang mga bata Ginoo nga iyang gibantayan sila Ginoo imong pagabag-on pinaagi sa imong grasya ug kaluoy Lord nga naa gayud ang imong gas ang imong gugma nga walay paglubad Lord imong gihatagan ang mga bata sa mausab ang ilang mga kinaiya Ginoo para si Roselyn Ginoo makalahutay siya ang pagtrabaho ato nga dapit Lord. Salamat kay Ginoo ang ikaw lamang o Dios maghatag ng kusog kanunay ikaw maghatag ng proteksyon ikaw maga-save sa iyang kinabuhi ato nga dapit Lord. Salamat
pati Ginoo among gina-extend ang mga panalangin sa tanang mga OFW Ginoo nga sila Ginoo kanunay naagayod ikaw ng Dios nagauban diya kanila wala ka mo biya naagayod ang panalangin nga imong gihatag mo diya kanila divine protection kanunay sa tanang panahon Lord na safe and sound gid sila kanunay sa ilang mga nahimutangan sa ilang employer sa ilang gitrabahoan Ginoo salamat kay Lord imo ang tanang kaymuan sa ilang mga kinabuhi ugad salamat Ginoo sa kaluwasan nagaabot diya kanunay diya kanila Ginoo dalaygon ka Dios ug salamat sa among mga pag-ampo karon Ginoo ikaw na nalangin answered prayer ugad ikaw na nalangin ikaw nagasilyo pinaagi sa among mga pag-ampo Lord ikaw nagasilyo pinaagi sa imong balaang dugo o balang espiritu sa ngalan ni Jesus amen. Amen. Hallelujah. Moadto ta sa mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang
dalaygon ang Dios, no? Padayon ta sa pulong sa Ginoo ning orasa, yatag nako ni Sister Giging ang English version. Ang basahon there sa Psalms, chapter 47, verse 2. It says here, the Lord, the Most High, is to be feared. He is a ruler over all the world. Dugangan na to igsoon sa pagbasa diri sa Psalms chapter 62 verses 5 and 6. In verse 5 it says here, I depend on God alone. I put my hope in Him. In verse 6, He alone protects and saves me. He is my defender, and I shall never be defeated. Amen. Hallelujah. Praise God. Dalay ko ng pulong sa Ginoo igsoon, no? Basaha sa Visayan version. Amen. Padayon ta sa pulong sa Ginoo diri sa Salmo 47 bersikulo 2, ingon ang pulong sa Ginoo, ang Ginoo nga labing halangdon, ang ayang kahadlukan ug siya ang gamhanang hari nga nagmando sa tibuok kalibutan. Amen. So padayon pagita diri sa Salmo 62 bersikulo 5 ug 6, iyon ang pulong sa Ginoo, Dios lamang ang akong gisaligan ug kaniya lamang ako naglaom, siya lamang ang manalipod ug nagluwas kanako. Siya ang akong tigpanalipod ug dili gayud ako matarog ug amen. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Ginoo, no? Glory to God. Diri sa 47 nagingon ang pulong sa Ginoo nga siya ang halangdon. Og siya ang Ginoo nga labing halangdon, ang ngayan kadlukan og siya ang gamhanang hari og nagmando sa tibuok kalibutan. Mao nga siya gyud ang pinaka king, siyang halangdon, siyang hari nga angay gyud natong simbahon. Mga igsoon, dili kita magduha-duha sa pagsimba, dili kita magduha-duha sa pagtuo nga siya ang Dios nga gamhanan og siya ang makaluwas kanatong tanan, mga igsoon. Sa mga tao karon, no, daghan kay mga tao karon nga naay mga panginahanglan, apan kung layo ang imong kasing-kasing mga igsoon sa Ginoo, mahimo gyud nga bugat ang imong pagadalon nga mga panginahanglanon tungod kay wala ka ni salig sa atong buhi nga Dios. Karon pa lang daan mga igsoon nga kita kung naatay mga problema, naatay mga gabit-biton nga mga panginahanglan, isalig igiduol nato sa Ginoo. Kay nag-ingon siya sa iyang pulong, ang Ginoo ang labing halangdon. Angayan kahadlukan siya ang gamhanang hari nagmando sa kalibutan. Kay siya ang makamando sa tanan, mga igsoon, sa kalibutan, sa mga desisyon sa mga tao, mga pag-ampo sa mga tao matarong, siya ang makamando, siya ang makahatag ni anang tanan sa tanan natong gikinahanglan. Walay ato mga igsoon, siguro naatay nagakahibalan pero limit lang tungod kay tao ra man taw tay gahom. Pero sa Ginoo mga igsoon, walay limit ang iyang pagkabalaan, ang iyang pagkahalangdon, ang ingon man gyud siya nga hari nga nagmando sa tibuok kalibutan tungod kay siya ang gamhanan nga Dios ug walay makalabaw ug walay makasukod sa iyang pagkagamhanan. Siya magamando sa tanan sa tibuok kalibutan, mga igsoon. Mo nang diha gid ta sa Ginoo mo salig mo duol tungod kay ang Ginoo mooy labing nasayon kung unsa ang makaayo sa iyang mga kaanakan. Naman tay mga panginahanglan, naman tay mga problema, iduol nato sa atong buhi nga Dios. So na kay kadugang pastora ging ikaw share aning sa Salmo 62. Maning ginaingon diri sa Salmo 62, 5 ngadto sa 6, no? Diyos lamang ang akong gisaligan og kaniya lamang ako naglaom. Siya lamang ang nanalipod og nagluwas kanako. Siya ang akong tigpanalipod og dili gayud matarog. So mo kana igsuon, no, nga kung naagyud kita diya kang Kristo, na kung unsa man mga pagsulay igsuon, no, dili gid kita gakabalaka, dili ta gakahadlok, no, kay nabi sa nga mo'y magatabang kanato. Muna siya lamang ang ato ging laoman sa tanang panahon, ang Ginoo nga mo'y tag-iya sa langit ug sa yuta. Amen. Ug ilabi na gayud sa iyang bugtong anak nga si Kristo nga mo'y naggaluwas kanato, no, o pinaagi sa iyang abalang espiritu mo magapahinumdom kanato kanunay nga dili kita mabalaka, dili ta mahadlok kay ang Ginoo kanunay nagauban kanato mo nang dili ta malig-on igsoon, taliwala sa mga pagsulay imong nagian karon. So wala tay ka kabalakan kay naa ang Dios may atong paglaom, naa ang Dios atong saligan sa tanang panahon. Siya lamang ang nanalipod og nagluwas kanato. So labi na sa ato mga panginahanglan igsoon, no, ako gid ni proven and tested ni nako. So sa Ginoo ra gid ko nagsalig, sa Ginoo ra gid ko nagngayo og tabang. Ang Ginoo gid nanalangin, no, answered prayer gitagbo gid sa Ginoo nga ako mga panginahanglan. To God be the glory ang tanan kana igsoon nga siya ang akong tigpanalipod og dili gayud ako matarog siya. Bisan unsa mga pagsulay igsoon, no,
Bisag unsang mga pagsulay igsoon, kung ang dito ra gyud ta ni salig sa atong buhi nga Dios sa gamhanan nga siya man ang atong most high, siya ang atong King of Kings, mo nang kinahanglan lang gyud na kita nga iya mga anak dili ta mabalaka, dili ta mahadlok kay naa ang Dios may magaluwas ka nato, may maga-save ka nato, may magapanalipod ka nato. Mo nang atong pagtuo igsoon, dili ta matarog igsoon no, dili ta mo nang ginaingon dito katong hallelujah unsa to nga nasa pulong sa Ginoo nga sa labi na sa bukid sa science no na dili gayud matarog, dili maibot. So ang atong pagtuog pagsalig so dili gayud kana basta-basta nga maibot kay naa na kita sa rock of salvation nga mao si Ginoong Hesukristo ngay nagaluwas kanato no. So wala tay gikahadlukan igsuon no. Baka sinati magitatanan maigsoon sa mga pagsulay pero whereas naa si Jesus Christ sa imong kinabuhi magaluwason gyud ta. Amen. Praise God, dalaygon ang pulong sa Ginoo mo nagahatag kanato og kalig-on, paglaom kanunay kay ang Dios mo ay atong Dios nga atong gilauman sa tanang panahon. Amen. So magaampo ta igsoon. Hallelujah, hallelujah. Ampo ta. Balaan ni Jesus nang itong Amahan Lord. Salamat ninyong kabuntagon among gidala Yes, sa mga Lord. pag-ampo ang nag-travel karon ugad. Nagbiyahe Ginoo, salamat o Dios nga ikaw manalangin ugad kanilang tanan o Lord nga ang sound and safety sila diha sa imong mga kamot Ginoo nga ikaw ang Dios manalangin Ginoo nga walay mga buhat sa kaaway ugad nga makahimo sa pagdaot sa mga nag-travel karon ugad. Salamat kaayo Ginoo bisan sa mga driver Ginoo tagay sila gugma Ginoo kalinaw sa ilang mga kasing-kasing. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kanila nga sila Lord makabaton gayud og gugma sa ilang isig ka driver sa katao nila Ginoo. Salamat nga makapasensya sila o Lord. Salamat Lord divine protection Lord sa tanan nga nag-travel ilabi na sa mga estudyante karon Lord nga nag-eskwela Lord, mga mama nga naghatod sa mga estudyante nila Lord sa eskwelahan. Salamat o God divine protection kanila o God sa mga mama, divine protection Lord sa mga bata nga gipanghatod Lord nga nagatabok sa kadalanan. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kanila nga sound and safety sila Lord nga makauli sila sa ilang mga panimalay o God. Lord nagaampo sab ako bisan sa mga teachers Ginoo nga nagatudlo sa mga kabataan sa mga eskwelahan. Salamat o Dios sa ilang kaalam o kahibalo Ginoo nga makabaton sila Ginoo kaalam nga gikan gayud diha kanimo o God sa pagtudlo sa mga kabataan o God nga nang eskwela. Og salamat Lord sa kaluwasan nga moabot sa ilang mga kinabuhi ug man sa ilang mga panimalay o God. Salamat sa kalinaw sa ilang mga kasing-kasing sa ilang mga una-huna o God nga magatudlo sa mga estudyante nga diin adunay kalipay o God nga ilang mabatunan. Salamat Lord sa mga ginikanan o God nga adunay mga panginahanglan karon o Lord nga mga estudyante Lord mga bayronon sa eskwelahan. Salamat o God nga ikaw nagatubag Lord sa tanan nilang mga panginahanglan o God. Salamat Lord nga katong wala pa nakabayad og tuition karon Ginoo. Salamat nga ikaw ang Dios gamhanan nga nagatubag sa tanan nilang mga panginahanglan niining orasa o God. Lord salamat kaayo Ginoo nga ikaw ang Dios maayo og ikaw ang Dios nga gamhanan og tigpanalipod sa tanang mga katawhan nga miduol ni salig diha kanimo Ginoo og walay laing namong sangpiton og ikaw ang Dios nga gamhanan tigpanalipod sa tanan. Ikaw ang hari nga Dios, halangdon nga Dios nga ikaw ang Dios nga pinakastaas-taasan nga pangalan ni Hesus. Dalaygon ka ugad nga ikaw ang among simbahon sa espiritong kamatuoran. Silyuhi Ginoo sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo niining orasa kini among gisalig diha kanimo ang tanan sa pangalan ni Hesus. Amen. Prenta Maria. Soon ay kami nga low pressure sa tuyan po sa Ginoo no? Ang hatagan ta sa divine protection sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah lang itong Amahan, ikaw ang among the most high God. Hallelujah, dalaygon ka o Dios nga walay sama. Salamat kay Ginoo among gidala sa mga pag-ampo di kanimo nga nagigi hatag nga information sa pag-asa ug nga nay kami nga low pressure Lord. Ikaw lamang o Dios among gisaligan gitugyanan Ginoo. Lord kami dili kami mahadlok, di kami mabalaka kay naa ikaw may magapanalipod kanamo sa tanang panahon ug salamat kay Ginoo nga kami imong mga katawan ani nga dapit sa nasod sa Pilipinas Lord. Imo gyud gipanalipdan ang imong mga katawan nga nay pagtuo ug pagsalig diha kanimo God. Imo gyud panalipdan ang imong mga katawan Ginoo. Salamat kay Ginoo nga ikaw
manalangin sa tanan Ginoo bisan asa nga dapit niini sa nasod sa Pilipinas, Lord. Imo gyang gihatagan sa protection Ginoo, divine protection Ginoo, provision o God, Luzon, Visayas and Mindanao o God. Dalaygon ka Dios, salamat kay Ginoo nga kami di lamang kami mituo misalig kanimo kay ikaw ang Dios kanunay nagauban ka namo, mo'y nagalig-on ka namo, mo'y nagahatag ka namo kaluwasan, ikaw mo'y nagapreserve sa among matag sa tagsa nga kinabuhi o God. Sa Lord, kanimo ang tanan, among ginasalig, ginatugyan Lord nga kami imong mga kaanakan nga wala kami kabalaka, wala kami kahadlok Ginoo unsa man nga matang mga pagsulay labi na sa mga sa mga pagsulay karon Ginoo nakasinati sa mga kalisdanan Lord, dili gayud mga balaka Lord, kay naa ikaw ang Dios magatubag, magatabang sa imong mga kaanakan nga naay pagtuog pagsalig diya kanimo Lord, nga dili gayud sila matarog Ginoo bisan unsa mga katalagman Lord, dili gayud sila matarog sa ilang pagtuod diya kanimo kay ikaw ang Dios mo'y nagahatag kanilang kalig-on og paglaom Lord. Salamat kay Ginoo sa imong grasya ug kaluoy kay imong gihatag diya kanila Ginoo, ang imong mga panalangin nga imong gibubo mo diya kanila ug God. Dalaygon ka Dios, salamat kay Ginoo, imo ang tanang kahimuan sa ilang mga kinabuhi Ginoo, og salamat kay Lord sa imong mga kaanakan karon Ginoo nga diya lamang gayud sila mudangop mosalig kanimo sa tanang panahon, nga sila diya lamang sila magaampo kanimo kay ikaw ang Dios, matinumanon ka sa imong mga saad sa imong mga kaanakan nga naipagtuog pagsalig diya kanimo God. Og salamat kay Ginoo labi na sa mga unbelievers God, ikaw manalangin diya kanila magaabot gid ang kaluwasan Lord, nga sila Ginoo diya lamang sila mutuo mosalig kanimo sa tanang panahon nga ikaw ang Dios, ilagay yung pagailon nga ilang Ginoo ilang personal savior. Salamat Ginoo sa kaluwasan magaabot diya kanila sa tanang panahon Lord, salvation upon salvation diya kanila Lord, ilang madawatan gikan kanimo God. Salamat kay Ginoo sa kaluwasan sa imong mga kaanakan, salamat kay Ginoo sa imong pagpanalipod sa imong mga kaanakan, salamat kay Ginoo nga imo nang preserve ang mga katawhan Ginoo nga naipagtuog pagsalig diya kanimo Lord. Salamat kay Ginoo nini among mga pag-ampo karon Ginoo, ikaw na nalangin Ginoo, ikaw nagasilyo pinaagi sa imong balaang dugo ug balaang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. So naaday ko iampo naghatag si Gina gabi og kuan prayer request sa iyang anak. Ako gidala sa mga pag-ampo karon si Morgan Micaela Badilla nga adunay nanurok gid sa iyang lawas nga mga pula. Og salamat sa Ginoo akong dala sa mga pag-ampo kay nag-prayer request ang iyang mama nga si Gina Badilla. Balaan nga Hesus ang itong amahan Lord, salamat nga ini nga kabuntagon Lord among gidala sa mga pag-ampo si Morgan Micaela Ginoo nga diin adunay nanurok sa iyang lawas ugad. Salamat o Dios nga ikaw mga nalangin taas ang imong kamot Ginoo, nga ikaw ang Dios magaayos tanang gibati karon ni Morgan Micaela ugad, nga ikaw o Dios magaayos sa iyang gibati Ginoo nga mga pula sa iyang lawas Ginoo. Salamat o Dios akong girebuke sa pangalan ni Hesus, matiti madlaya sa balaang espiritu ang tanan nga mga mata nga mga pula-pula sa iyang lawas sa pangalan ni Hesus, in Jesus name sa pangalan ni Hesus. Lord, salamat sa kumpleto nga kaayuhan ni Morgan Ginoo, ikaw magaayos tanan niyang gibati ugad nga mga sakit sa iyang panit Ginoo, ikaw ang Dios Ginoo magaayo magatiti malaya sa balaang espiritu ang tanan nga mga sakit sa panit nga niturok sa iyang lawas. Lord, salamat kaayo Ginoo sa allergy sa panit ugad nga ikaw magaayos tanan niyang gibati niining orasa sa pangalan ni Hesus. I declare ugad complete healing nga moabot sa kinabuhi ni Morgan Ginoo. Salamat Lord sa kumpleto nga kaayuhan ug salamat ugad sa kapasayloan sa ilang mga sala diha kanimo Lord, pasayloan sila Gina Ginoo sa ilang mga sala kalapasan na diha kanimo lamang ugad. Lord, salamat Ginoo sa kumpleto nga kaayuhan ni Morgan ug dalaygon ka ugad nga ikaw magaayos tanan niyang gibati karong orasa. Dalaygon ka silyuhi Ginoo sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo niining orasa kini among gisalig diha kanimo lamang ang tanan, dungog ug ang himaya pagpasalamat kanimo lamang ang tanan ugad sa pangalan ni Hesus. Amen. Hallelujah. Moadto ta sa pagpadawat ni ining orasa o sa atong mga kaigsuonan karon atong itaas ang atong mga kamot. Ginoong Hesus, ako nagatuo nga ikaw ang Dios nga amahan nga namatay didto sa dakong krus tungod sa akong mga kalapasan. Ginoong Hesus, pasayloa ako Ginoo sa akong mga sala diha kanimo Ginoo, ug akong giabrihan karon ang akong kasing-kasing nga mosulod ka ug maghari ka sa akong kinabuhi. O Ginoong Hesus, sukad karon akong giila nga ikaw ang Dios nga akong mangluluwas, ug salamat Ginoo sa imong pagsulat sa akong ngalan sa libro sa kinabuhi, ug salamat Ginoo sa
imong paghinlo kanako. Ikaw akong gidawat nga akong mangluluwas ug ikaw ang Dios nga akong Dios nga gamhanan ug akong giila nga wa gyud koy mahimo ug wala ikaw. Salamat Ginoo niini nga kabuntagon ang akong mga pag-ampo silyuhi sa imong balaang dugo, balaang espiritu sa pangalan ni Hesus. Amen. Kung nisunod ka ni adto nga mga pag-ampo, welcome sa Christian Family Atag sa Pastor Giga Salamat pagpanamit. Panginoon sa inyong pagsunod sa mga pag-ampo no. Amo kamong gi-welcome sa Christian Family og kita-kita taog mga adlaw igsoon susama ani nga oras, susama ani nga programa ug susama ani nga channel 19. Og dalaygon ang Dios sa tanang panahon maigsoon and God bless us all. Amen. Sayo Which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in Give us this day our daily bread, and forgive us our debt as we forgive our debtors. Lead us not into temptation, but deliver